Blessed mo evening no kanatong tanan. Welcome no sab nini nga programa sa Ginoo. You are the manifestation of the invisible God, and again I am your host, Pastor Jorim Il Canilio. So blessed morning, blessed evening no kanatong tanan. Then welcome no. Medyo late tayo kay gikan pa mi sa balay. And then ulan. Medyo basa pa no. Basa pa tayo. So salamat sa Ginoo kay di gid pwede nga mo absent no from mas nindot magud nga gikan karon. Dito mo absent no. So blessed morning, evening no. Kanatong tanan no. Shout out sa tanang mga MOT LGC family around the globe no. Blessed evening kaninong tanan kanatong tanan no. Salamat gyud sa igsoon ini nga kagabion. So today is Saturday. Unsay pizza ron? 8. Today is Saturday, March 8, 2025 no. So glory to God, Friday, Saturday I mean no. So salamat sa igsoon ini nga kagabion, although late na tayo pero padayon lang gyapon ta no. After this is maghimo ta og praise and worship practice no. So blessed evening no kaninyong tanan kanatong tanan no. So welcome no sab no. Shout out no to all shout out to all the shout out to all the viewers and listeners around the world no. So blessed evening kaninyong tanan kanatong tanan. Shout out kayong tanan igsoon no. Salamat gyud sa igsoon nga kagabion no. Then diin pamalandong kita no. Speakers for tonight no. So we have two speakers, sis Araya Q Rowigas no. So blessed evening. And then also sis Catherine, sis Cathy Ravina no. So unsa ni middle name nimo? Mag-aso magbaga. Okay, salamat gid sa igsoon nining kagabion no. So diin padayon kita no nga magpamalandong sa pulong sa Dios. Okay, so blessed evening no. Shout out no kay Sir Michael G. Prigo is watching right now no. Blessed evening. And then sa tong honorable municipal mayor Honorable Attorney Al Fistolante no. Blessed evening. And then sa iya pod nga First Lady no kay Honorable Maria Vida Pistolante ug kay sa imong ko iyo kay Engineer Kyle Alfonso Pistolante. Blessed evening. And then also sa atong Municipal Vice Mayor Honorable Mariano R. Martinez. And then sa atong mga municipal councilors no, namely Honorable Alfie Reynes Corominas Gonzales, and then kay Honorable Conrado Loon, Honorable Lo Ornofia, Honorable Joyce C. Olivar, Honorable Joyce Faith Olivar, and then Honorable Nino Bascon, Honorable Romeo Kaayon no. So blessed evening kanyong tanan kanatong tanan. Blessed evening. And then also no blessed evening also sa atong amigo sad no Dr. Kim Kabatanya no, running for city councilor sa Dakbayan sa Bugo. And then kay Honorable Luis Asher Tuan Kahas Jr. no. So blessed evening kanatong tanan no. Shout out kaninyong tanan mga kapatid no. So glory to God. And then shout out sa Pastor David Rachel Don, and then also kay Pastora Jasmine Don. Thank you for watching. And then sa mga aso sa ministry no. So blessed morning, blessed evening kanatong tanan. And then okay, so di ta magadugay no kay after this we have praise and worship practice for tomorrow. So dili ako ang magawali karon, but ako sang ihatag no sa atong mga kaubanan sa Ginoo, mga kaubanan ug sa Ginoo. Then sila pud ang tugyanan sa Ginoo karon nga magadal sa iyang pulong. We have two speakers tonight
First is Sis Rhea Rigas, no? Sis Rhea Kinatadgan Rigas, and then kay Sister Cathy Ravina, no? So let's give the time to Sis Rhea Kinatadgan Rigas, no? So magtunga ni silang duha. Okay? So I give them the time to Sister Rhea Rigas, no? Blessed evening kanatong tanan. Welcome ni nga programa sa Ginoo. You are the manifestation of the invisible God, no? So glory to God igsuon nini nga kabuntagon, no? Okay, so don't forget to share this live to your friends, to your loved ones, relatives, and then co-workers, no? At churchmate, and then also sa imong nga mga chatmate, textmate, no? So blessed evening kanatong tanan. Okay? So pastora o sister, dili ni sister kay di man ni madre. Pastora Rhea Kinatadgan Rigas, no? It's time, no, to Pastora Rhea. Okay? It's your time. Okay, so maayong gabi sa tanan. Ala. Okay, so blessed evening sa tanan nga mga viewers and listeners nini nga programa sa Ginoo. Salamat igsuon sa Ginoo. Sa Ginoo jud una-una nga naapata karon no na gihatagan ta niya og gininhawa kinabuhi another day nga maka-enjoy pa ta sa mga buta nga ihang giandam diri sa atoa. Okay, so karon dili na to ma-enjoy na tanan kung wala ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao man ang magsulti ug magtudlo nato sa tanan. Okay, atong sa to nga pagtuon atong ablihan nato mga Bible diha sa Luke chapter 9 verses 1 to 6. Gisugo ni Jesus ang 12 ka tinun-an. Kay igsuon, Luke chapter 9 verses 1 to 6, ang pulong sa Ginoo nagaingon, gitigom ni Jesus ang 12 ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong pagpanaw, ayaw kamo pagdalagbisan unsa, sungkod man o bag o pagkaon o salapi, o bisan ganig ilisan. Verse 4, bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. O bisan diin nga dili kamo dawaton, biya ni anang lungsura og taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Verse 6, Migi ka ng mga tinun-an og miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton. Okay, let's pray. Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat Ginoo sa imong mga pulong, Father God, nga amo Lord nga pagahisgutan, pagatun-an Lord, karon Lord nga kagabion. Salamat Father God kay ikaw Ginoo andam sa kasing-kasing, Lord, sa matag usa because, Lord, it is your word, Father God, ang magatudlo, maga-remind, magasaway, maga-disiplina, Father God, sa matag usa, Ginoo. Labi na, Father God, sa mga huna-huna, Lord, nga andam og Lord, ang Father God, sa tanan, Lord, nga mga butang nga dapat namong masayran, Father God. Salamat, Ginoo, kay tanang binuhat sa tanang buhat sa kaaway, tanan nga mga, Lord, mga pagpugong ni Satanas sa pamati sa mga sa pulong sa Dios, sa tanan nga mga kaanakan sa Dios na nga bungkag akong Okay, so blessed evening pag-usab sa tanan kay Pastora Janet. Blessed evening diha te Jan diha sa Manila, and then kay Sir Ruel Tirana. Blessed evening. Okay, Sir Joey Josan. Okay, blessed evening sa tanan. Salamat sa Ginoo sa pulong niya diri sa Luke chapter 9 verses 1 to 6 nga nag-remind ka natong tanan igsuon nga unsa man ta or kinsa man ang Dios nga atong gialagaran. Dios lang ba siya nga kanang makaluwas nato gikan sa impyerno
or Dios siya nga makahimo sa tanang mga butang bisan pa man og buhi pata diri sa kalibutan. No dili nato matugkad jud kung kinsa ang Dios kung wala ang pulong sa Ginoo. So diri sa verse 6, diri jud ang mensahe sa Ginoo focus. Verse 6 nga migikan na mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. So diri bitaw igsuon nga verse bitaw, kung imong tan-awon, kung imong basahon, no glory to God kay nagbasa ka karon niini nga verse sa Luke chapter 9 verse 6 nga ang mga tinun-an migikan, no anong migikan man sila, kinsa may nagsugo sa ilaha, nganong nagsangyaw man sila, kinsa may naghatag nilag katungod, otoridad nga makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Nang naabay ka ng permission gikan sa Dios nga isangyaw nila ang pulong sa Dios? Naaba? So kung atong basahon diya sa verses 1 to 5, yes, naa. Kay nga naman, dili lang kay naa sila katungod, kundi gipili pa jud sila ni Jesus. Gipili sila sa Dios nga magsangyaw sa iyang mga pulong. Nung anong gipili man sila, anong gihatagan man sila nga buluhaton nga naa pa man si Jesus? Makaya man ni Jesus, mas maayo gani kung si Jesus, kay mas mutuo pa ang mga tao sa ilaha. Pero nganong gihatagan, nganong gisugo man. Ang title pa diri kay gisugo ni Jesus ang 12 katinun-an. Nganong nanugo pa man si Jesus nga kung buto naon mas tuuhan man siya sa mga tao kung siya na mismo magbuhat. 'Di ba? So, dili bot pasabot igsuon nga ikaw, no? Sa atoa naman sad bitaw, sa atoa naman sad nga kahimtang isip mga anak sa Dios, dili bot pasabot nga tungod kay pastor, tungod kay mga leader sa church, no sila ra ang naikatungod. Sila ra mo ay autoridad or gisugo nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, but ikaw, no ikaw nga anak sa Dios, ikaw nga gitawag sa Dios, no ikaw nga nag-alagad sa Dios, imo na siya nga kanang buluhaton, no imuha na siya nga trabaho ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili ka motuo, basaha ang Bible. No dili ka motuo tungod kay wala man ta, no usasad ta kami ana nakaagisad mi ana bitaw nga wala jud tay knowledge, wala tay hanaw, wala tay idea sa responsibilidad nato isip anak sa Dios. Kay sa tinuod lang, kung wala bitaw ta jud wala bitaw og dili bitaw natutun-an ang Bible, makaingon jud ka nga ang mga pastor ra, ang mga pari, ang mga ministro, kanang mga leader sa church, sila ra jud na ang adunay katungod nga maka-share sa pulong sa Ginoo. Kita nga mga yano nga mga members, kanang murag dili na nato obligasyon, dili na nato responsibilidad nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero igsuon, kung atuad bitaw di ay jud nga tugkaron bitaw ang pulong sa Ginoo. Every time na moingon kasi mong kaugalingon nga kanang grabe na kayo ka og relasyon sa Dios, then wala bitaw kay kasing-kasing bitaw nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, then huna-huna ra din nato. Feeling ra din nato nga close kay ta sa Ginoo, nga natay kanabutang intimate na connection sa Dios. Kay the more man jud ta nga close sa Ginoo, no diha na to bitaw masabtan bitaw nga kung dili nimo buhaton bitaw ang pagsangyaw, dili kay ingon nga sangyaw igsuon ha nga kanang kinahanglan jud nga large gathering bitaw or daghan bitaw ang mga tao nga imuhang sharean, nga crowd bitaw jud ang imuhang istoryaan, dili bisan pa man kanang mga tao nga imong makaatubang no sa kilid-kilid bisan asa mag-share ka sa pulong sa Ginoo mo na pagsangyaw sa pulong sa Dios. Atos ang basahon. Gikan kay Pastora Janet, Blessed Eve, Sis Rhea Regas, ug sa tanang kaubanan ni mo diha sa church. Glory to God. Blessed evening daw. Gikan kay Pastora Janet, no, nga sa tanang nga makaubanan nga busy sila diri nga nagchika-chika. Salamat sa Ginoo diha. Ate Jan, no, glory to God. So, okay, padayon ta. No nagsangyaw sila sa maayong balita o giayon nila ang mga masakiton. No igsoon una di ay isip anak sa Dios
isip anak sa Dios no trabaho nato or kanabitang paminawa gani ang imong kasing-kasing, paminawa gani the more ka nga basa bitaw or pamalandong sa pulong sa Ginoo, and then aware bitaw ta or nasayran nato ba nga ang pulong sa Ginoo jud is importante kaayo nga masayran sa tanan. So ang imong kasing-kasing naman sad no kun na kay kasing-kasing bitaw nga sama kay Jesus, makaingan jud ka nga kanang walay lami ang pagpangalagad no kung dili nimo gigamit ang imuhang panahon sa pagsangyaw sa gibuhat ni Kristo, sa gibuhat sa Dios ngari sa atoa. Tanan, nung sa may gibuhat sa Ginoo specifically, daghan. And then igsuon, ang Ginoo na ang bahala nga motudlo nato kung unsa ang atong isulti sa tao. Kay kung ang istorya lang ang isgutan, daghan kay tag pwedeng isulti. Muna nga kami kay every time mag-soul winning, no? Every time mag-soul winning me, no, nila Pastora Janet, no, MOTLGC family, kaya naman ang una jud is about sa kaluwasan. Ang amo nga i-share sa tao. Kay diha jud ang tao bitaw, diha man gud ang tao magsugod bitaw sa diyang dawaton niya si Jesus Christ, diha na mabago ang tanan sa iyang kinabuhi. Kay mo po ni natabo sa mua. Kaya as long as ang tao dili pa siya anak sa Dios, then dili pa dyan na siya, wala pa na ang Ginoo siyang kasing-kasing, dili pa na ang Dios may naghari siyang kinabuhi. Pero muna i-share sa ilaha about sa kaluwasan na nagtuo ba sila sa Ginoo and andam ba nilang dawaton si Jesus nga ikaw igsoon nga naminaw karon. Mangutana ko sa imuha, nakadawat na ba ka sa Ginoo? Niabot na ba sa imuha ang panahon, ang time? Niabot ba sa imuha ang time nga niabot na ba or wala pa? Nga gisharan ka sa pulong sa Ginoo and then gipangutana ka nga igsuon or ma'am, sir, andam ba nimo nga dawaton si Jesus? Si Jesus Christ? Sa Ginoong Jesus? Isip imuhang kanang Ginoo og personal nga manluluwas? Nigso niabot na ba na sa imuhang nga panahon? Or basin ba yan niabot na pero imong gibalibaran? Imong gi-ignore? So, naami diri karon igsoon aron pag-remind sa imuhang nga sa dihang gi-ignore nimo to katong nga time karon nga nakadungog ka sa wali, nakadungog ka karon sa pulong sa Ginoo, God is telling you nga dili pa ulahi ang tanan. Nagdili mo ingon ang Ginoo sa imo nga da mayra. Tagam nya unsa man hitabo sa imo after ato. Dili, kun dili karon ang panahon. No nga kung nibalibad ka sa una dapat karon dili na. So karon ikaduha or sa verse 6 nag-ingon po diri nga nagsangyaw sila sa maayong balita. Ang pulong sa Ginoo gisangyaw sa mga apostoles ug giayo nila ang mga masakiton. Nubut pasabot di ay kitang tanan nga mga anak sa Dios aduna tay responsibilidad sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay gitawag ka sa Dios. Ngano giunsa man nato unsa may ilhanan nga gitawag ka sa Dios? Kadtong panahon igsuon nga nasyaran ka sa pulong sa Ginoo. No mao to siya pagtawag sa Ginoo sa imuha. Dili siya gusto nga ikaw ra ang nakahibalo nga aduna day kaluwasan, nga ang kaluwasan di ay madawatan pinaagi sa pagtuo. Ug dili bunga sa atong pagpaningkamot, kundi grasya. It is by grace that we are saved through faith. So dili gusto ang Ginoo nga ikaw lang ang nakahibalo, gusto siya nga masayran sad sa imuhang mga pamilya, parente, kaila. And then dili lang kay kana ikaduha. No, dili lang kay kana napadjud pag-ayo sa mga masakiton. Di ba? Kitang tanan experience nato na no nga nay mga no hayahay lang jud kay ning mga tao nga wala jud naka-experience bitaw nga adunay gipamati sa lawas. Dili lang kay normal lang nga ubuha hilanat, dili lang kay kanang mga sakit nga makaingon jud ka nga di jud siya maayo og dili tambalan, dili padoktoran. So no makaingon ko nga hayahay sila kadto mga wala naka-experience pero makaingon sad ko nga luoy sila. Kung wala sila sa Ginoo. Kung wala sila
gasalig sa Ginoo. Pero if wala sila sakit, then nagasalig gyapon sila sa Ginoo, then blessed kay sila. Bulahan kay kaigsuon kung ingon ana. Kay ako man good, kung wala ko naka-experience ato sa una, no mga sakit-sakit nga dili jud matabang ug walay dili tambalan, dili i-hospital o dili bitaw padoktoran, no? Sama anang guiter, no, sama ng anemic or unsa pa man sa akong family, no, arthritis, unsa pa may mga sakit-sakit sa mga okay. Daghan jud kay tanan no maka testimony jud no kini ako mga kaubanan diri maka testimony ni sila no si Pastora Janet maka testimony nga dunay mga sakit na dili lang kay ubo kanang ubo murag pasagdain ang murag mataymingan siguro nga ma-okay ra ka dili lang kay ingon ana no daghan mga imposible nga mga sakit no nga kanabitang ang Ginoo ra bitaw jud ang makaayo kanabitang posible di ay no nga pinaagi sa imong pagtuo maayo. So kana mo na experience og naa na siya sa pulong sa Ginoo igsuon. No dilingon nga ay kanang basin baya kulto na sila kay di naman na sila ginamugtambal oy. Napoy nangutan na sa kwaba nga dai tagaan ko tambal kay basin da sa sipon og sa ubo daw nana. Siya dai mo inom ka ingko nga dili ti siya nga ha ala ka amazing good. Kay sila daw kada every time nga kanang ubuhon, sipunon, kay mo tumar dayon. Di ba mo dyan normal sa kalibutan? Pero igsuon, how about those sickness and diseases nga kanang not curable? How about cancer? Nga, magkuha na lang ka, magpaabot na lang ka. Nga, how about those people nga gitaningan? Ako sa una, no ulcer, anemic, guiter, kanatanan. Basta daghan jud kaayo bitaw nga mga butang no balatian nga among na experience no sa una nga wala na karon. Why? Tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga kanatanan no ang sakit is sickness. Una sa tanan, no ang pulong sa Ginoo nag-remind ug magtudlo nato that sickness is the result of sin. And then if naa kay mga sakit nga dala lang sa pagkabata, then it is tunglo or cursed na. And pwede siya nga ma-break. Kana nga curse is ma-break pinaagi sa prayer. And dili na siya mo-effect ang prayer if you don't have faith. So, di ba? Faith, prayer. Kana, kung mag-work together na ang faith ug prayer, amazing, miracle. Faith plus prayer equals miracle jud. So salamat sa Ginoo kay mga milagro igsuon dili na milagro nga sulagma or kana batang talagsaon na lang sa atoa. Ikaw nga nagtuo ka, padayon ka nga nagtuo, and then miracle ang mga milagro, mga katingalahan nga mga butang dili na talagsaon sa imuha. But imo na siya nga lifestyle na nga maka-experience ka sa mga milagro nga buhaton sa Ginoo. So, salamat sa ginigsuon no ikaw nga anak sa Dios. No, God wants to tell you that your responsibility is to share His word. Number 2, pag-ayo sa mga masakiton. Therefore, wala na tayo sakit. So, nga nung magkasakit man ang mga Kristohanon? 2 reasons. No, and number 1, mo dyan ay pinakauna nato nga kanabitang i-consider tungod sa sala. No, sala jud na. Ayaw sa hunahunaan nga gi-challenge ka. Kay once nga hunahunaan nimo nga gi-challenge ka, mawala na sa imong hunahuna nga nakasala day ka or nga naay gusto ang Ginoo bitaw nga isulti sa imuha. Para mo grow ka, pagdisiplina, no, it is God's kanang way of bitaw, pagdisiplin sa iyang mga kaanakan. So, salamat sa Ginoo igsuon, no, salamat sa Ginoo tungod kay kanang tanan nga mga Kristohanon, tanan nga mga anak sa Dios is kanang mga dili lang kay risk taker ang term no? Kanang willing to believe, to have faith in God rather than sa mga doktor, hospital, ingon ana. Kay nga naman, anong kinahalamata nga kanang mas piliu nato nga mutuo ta sa Ginoo. Kay igsuon dili sa tanang panahon nga hilanat lang ang imuhang ma-experience.
No, dili, mayo ka nga, di ko mutuoy kay, kanang, sisiw raman kay ni. So what if, no, what if, naibuhaton si Satanas bitaw sa imuhang kinabuhi? No, i-allow sa Ginoo nga may tabo na sa imuha, to test you, to test your faith. So, nya dili ka kasagang kay lagi, nagsalig ta sa tambal, nagsalig ta sa ospital, nagsalig ta sa doktor. Then dili man na siya maoy way sa Ginoo. Gusto siya, then okay lang sa imo. Then how about your family? Birahan ni Satanas, atako ni Satanas, i-attack ni Satan. 'Di ba daghan kay karon nga mga tao nga nangamatay sa sakit? So ano man to, because wala sila kahibalo nga ang Ginoo di ay is the healer. No, siya mo'y pinaka dapat nato nga saligan sa tanan. No, salamat sa Ginoo kay ingon na ang pulong sa Ginoo sa again Luke chapter 9 verse 6, migikan ang mga tinun-an og miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton. So salamat sa Ginoo igsuon kay kana bitaw ang gusto bitaw sa Ginoo nga dili lang bitaw ingon nga storya lang nga God is powerful, God is my healer, or is the siya ra jud ang tanan nga God is the God of miracle. So gusto sad sa Ginoo nga maka-experience ka nya. Kung maka-experience man gud ka, ang imong experiences kay kana bitaw ang katuuhan bitaw sa mga tao. No, katuuhan nila ba ang imong experience? Kina experience man nimo, dili man na sila maglisod og experience kay your life is the evidence man sa imong testimony. So kami naman sad nga maminaw, mablessed sad no sa imong testimony tungod kay experience man nimo. Nga hala no, amazing. Para sa atong kuan ba, wala ko naka-question sa Ginoo nga Lord, ngano man gialaw man nimo nga ingon ani nga kana batang dili paggaw, dili ubo, nya mo di ay no kay first time jud nga nangutana sa kuha nga day dili di ka mo inom ka, dili di ka mo magtambal. Siya dugay na. Ko nga kuanti since 2018 siya nga hala kanamara na amaze bitaw siya imbis nga bitaw nga mo ingon nga hala day kuyaw biya na dili ingon ana iyang reaction. Ang ihabot ako kay, hala ka, amazing good. Kinana bitaw na amaze. Kay daghan ang tanang tao, dili jud, walay tao nga gusto magkasakit. Diba? Ingon siya sa ang iyang continuation, malipay bitaw ka, kaya siya nga, ako bitaw nang gignan ng kong anak, kay, anak man, bata pa ba, nga mag-pray jud, ay, nalimot ko, ingon siya nga, mag-usa naman di ka? Ko nga, prayer lang ti. So tungod bitaw kay pag kato nga word nga ingon ko nga ti prayer lang ti. Didto jud bitaw ang imong kalipay. Ang imong kalipay ba kay grabe tungod kay ang Ginoo mo imong gituboy. So mo dito siya ningan siya nga hala amazing jud. Ako jud ang gingnan si Mary nga or akong anak nga kanang dili jud malimot og pray kada gabi kay malimot man na siya usahay na ma-amaze ka bitaw sa iyang storya. Kay wala jud tawo nga gusto magkasakit. And then labi na no cancer, makaingon jud ko igsuon nga God is powerful jud kaayo. No tanang klase sa balatian, duol ka sa Ginoo gani. No duol ka sa Ginoo nga adunay pagtuo, makaingon jud ko, maka-recommend jud ko 100% jud nga sigurado ang imong kaayuhan. Ngano na kayo ko ana tungod kay experience man ako. No experience nako na wala kay dapat nga kahadlukan di ay kung naa ka sa Ginoo, kung naa kay Ginoo sa kinabuhi nimo. So salamat ko sa Ginoo bitaw kay kung wala pod ko gipaggaw, no wala pod ko naka-experience bitaw nga kuan, kay dili sa ko makasulti no nga prayer lang niya. Ko nga siya nga dugay na day ko nga kuan ti 2018. Ya, pag last pa jud nga student siya nga, nya day manghaplas ka day ko nga di sad di. So wow, sana bitang as in, glory to God, no confident jud ko. No nga hangtod bitaw nga matigulang, moingon sila nga mapo na kay bata pa na. Yeah. Sa una man galing nga bata pa ko, daghan man kog sakit nga bata pa man to. Ulcer, goiter, anemic, usa pa man. Daghan man lagi to nga bata pa man ganito. Moingon sila nga inig katigulang kanang inig 40 ay naman mo gawas ang sakit. Sa una man nga bata pa ni gawas naman galito ang sakit.
So makaingon jud ko nga hangtod no hangtod sa kahangturan. No wala jud walay anak sa Ginoo bitaw nga magkasakit nga masakiton. Then kung bation ka nga something sa imong physical, then check yourself. No mura jud na no duha ra jud ang rason. There are only two reasons why Christians nung magkasakit, sala, and then ikaduha, test. And then, ayaw jud na i-consider una ang test, una jud na nimo i-consider ang sin. Before nimo i-consider ang test, una jud ka sa sin. Kay diha ka mo grow igsuon. No diha ma-develop bitaw ang imuhang relasyon sa Ginoo. Diha ka ma-disiplina, diha ka mo grow, basta diha tanan. Mas pilion na lang gali nimo na kaysa i-test. Pero ang test, mas nindot ang test. Kay wala man kaya nagpabadlong sa Ginoo. Then ang imong growing grabe. So if i-test ka, so salamat sa Ginoo ana. No, salamat sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo jud nag-remind nga ikaw nga anak sa Dios dili normal. It is not normal that you are God's child then puno ka sa sakit. Puno ka sa mga grabe kag mga daghan kag gipamati. So isuon ka na bitaw makaingon ko nga ang sulbad bitaw ana tanan kay pulong sa Ginoo ra jud. Nabasa ka kanang buhata ang mga pamaagi, buhata tanan nga mga pamaagi tanan jud. Unsay mabuhat nimo buhata nga mapuno ka sa pulong sa Ginoo. Kay diha ang Ginoo makigsulti sa imuha nga unsay buhaton nimo. No nga kanabitang daghan nga mga butang pinaka number 1 jud kanang physical sa tao. Muna mag-trigger sa tao bitaw nga moduol sa Ginoo kana na nagipamati sa lawas. So padayon kanop kana bitang buhata ang mga pangmaagi tanan nimong pwedeng buhaton nga mapuno ka sa pulong sa Ginoo igsuon. Kung naa ka sa imong balay, gahigdaay lang ka, wala pa jud kay simba, unsa nimo pagkapuno sa pulong sa Ginoo? So, di ba? So, kana buhata tanan nga mga butang nga makapuno ka sa pulong sa Ginoo kay diha ang Ginoo makigsulti sa atoa tanan. Okay, glory to God sa iyang mga pulong. Let's pray. Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat sa pulong nimo. Lord, in Jesus' name, pinaagi nini nga live, Father God, daghan, Lord, nga mga katawhan, Ginoo. Ang Lord, masayran nila, Father God, kung unsa sila, labi na, Lord, kadtong mga anak nimo, Father God. Lord, masayran, Ginoo, sa tanan, Lord, that dili normal, Father God, nga adunay sakit ang tao, Father God, adunay sakit, Ginoo, ang usa ka Kristohanon, usa ka anak sa Dios. And Lord, salamat, Father God, because, Lord, ang mga butang Ginoo nga mo na experience, Father God, in life, Ginoo, will trigger us, Father God, to become closer to you, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Lord. Walay buhat sa kaaway, Father God, walay gahom si Satanas nga makasakmit sa tanan nimo mga pulong, Ginoo, nga gibutang nimo sa kasing-kasing huna-huna sa matag usa. Salamat, Father God, sa tanan dalaygon ka sa walay katapusan. Tanang pagpasidungog, pagpasalamat, Father God, kanimo lamang in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so karon igsuon akong gihatag og ihatag ang higayon sa magadala sa pulong sa Ginoo sa ikaduhang bahin no kay Pastora Catherine Ravina. So, maayong gabi sa tanan. Amen, no? Hallelujah. Wait lang ha. Isa. Okay, na. Salamat sa Ginoo, no? Okay, no? Blessed evening sa tanan nga mga viewers and listeners karon sa pulong sa Dios, no? Salamat sa Ginoo. Jai mo, no? Salamat sa Ginoo sa pagtan-aw, no? Sa karon sa wali, no? Sa pulong sa Dios kay Carilio Jason, no? And then kay Kawam Janet, no? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Then
Yenyo Castro, no? Thank you for watching, ma'am. Then, Joel Tirana, thank you, sir, for watching. Salamat sa Ginoo. No? So, salamat sa Ginoo, Jed, na? Salamat sa Ginoo. Then, salamat sa Ginoo mga igsuon, no? Sa ikaduhang bahin nga magadala ko sa pulong sa Dios. So, ang pulong sa Dios nga gihatag diri sa tuwa karon diri makita sa unang Korinto, no? Nga gisulat ni Pablo, no, ang unang Korinto ngadto sa mga ang usa ka simbahan nga gibuhat or natukod ni Apostle Paul, no, diha sa Korinto. Salamat sa Ginoo mga igsuon. So ang pulong sa Dios mga igsuon, no, before ta mo magpadayon sa pulong sa Dios dinhi sa Corinthians, 1 Corinthians, let us pray, no. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, salamat Ginoo sa kagabihon nga imong gihatag, Father God. Salamat Holy Spirit sa tanan nga viewers and listeners, Father God, niini nga imong programa, Father God, nga imong pulong Ginoo, madayag nganhi Ginoo sa tagsa-tagsa kakasing-kasing sa imong kanakan, Father God. Og salamat kay Father God kay ang imong pulong Ginoo nagahatag Ginoo kadasig to edify ourselves, Father God, in the name of Jesus sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo, unsa gayud Ginoo ang tinuod nga pagpangalaga diha kanimo, Father God. Salamat Ginoo, not I, Father God, but your words alone, Father God, in the name of Jesus. Salamat Ginoo, matagpulong Ginoo nga mugula sa akong baba, Father God, they are spirit and life in the mighty name of Jesus. Salamat Father God, salamat Ginoo, bisan pa man Ginoo ang tanang espiritu sa disturbo sa tanan Ginoo nga mga viewers and listeners, Father God, even Ginoo sa connection, I declare stable connection, Father God, in the mighty name of Jesus. Salamat Holy Spirit, bisan pa mga espiritu sa disturbo dili gayud makapenetrate in the name of Jesus. Salamat Father God sa imong pulong nga nagmadaugon karon Ginoo nga kagabihon sa tanan nimo nga makanakan, sa tanan Ginoo nga naminaw ug nagtan-aw nini nga programa nimo o Dios nga mao imong mga pulong, in Jesus name. Amen ug amen, no? Salamat sa Ginoo mga igsuon. So ang pulong sa Dios mga igsuon diri makita sa unang Korinto, Bisaya ni ako 1 Corinthians chapter 6 verse 12 to 13, no? So ang pulong sa Dios dira sa chapter 6 verse 12 to 13, ang title dinhi, gamita ang inyong lawas sa paghimaya sa Dios, no? So sa title pa lang mga igsuon, imo nang mahunanaan, no, ang isulti sa Ginoo bahin sa atong lawas kung giunsa nato paggamit ang atong lawas, isip nga binuhat sa Dios, no? Isip nga binuhat ka sa Dios, unsa may ang mga butang nga gibuhat nako ginamit akong lawas, unsa maning mga butang ginabuhat nako, kini ba nga mga butang nga ginabuhat nako makapalipay ba ni sa Ginoo, na? So dira makakita na ta og unsa gibuot nga isulti sa Ginoo, murag makahuna-huna na ka ba unsa ngayon nga isulti sa Ginoo sa tuwa. So diri ang pulong sa Dios nagingon diri, gamita ang inyong lawas sa paghimaya sa Dios, mao ang title. So verse 12 mga igsoon natong basahon. Dunay moingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, tinuod kana, apan dili ang tanan makaayo kanimo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Verse 13, ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa lawas, no? Amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo mga igsuon. No, salamat sa Ginoo. No, nga ang pulong sa Dios diri gisulti sa tuwa mga igsuon nga kinahanglan ang atong lawas gipagamit nato diha sa Ginoo para sa iyahang kahimayaan. Kay unsa may pulos nga natawo ka dis kalibutan, or unsa may pulos nga una kang gitawag sa Ginoo, nahimo na kang anak sa Dios, but most of that time or sa kasagaran nga ginabuhat nimo dili man makapahimaya sa Ginoo, no? Sadto say mga igsuon nga doon na say mga Christian gihapon nga kada bitong kabantay ka nga bisan sa ilang ginabuhat dili man gihapon, no, dili man gihapon nakapahimuot sa Ginoo. Amen, Pastora Kat, na glory to Jesus, na Pastora Janet Camashes, Cecilia, thank you for watching, ma'am. Hallelujah, no?
So kinahanglan man gud no nga ang anak sa Ginoo gingon dira sa 2 Corinthians 5:17 nga if any man be in Christ, he is a new creation, no? The old things are passed away, behold new things are become new, no? So ang bag-o na siyang bag-o nang binuhat ang tawo nga naa na diha kang Kristo. Sumo na nga ang gisulti diri ni Apostol Paul sa mga taga Corinto nga gitukod niya nga mga simbahan tungod kay duna may mga immoralidad. No, dunay mga butang nga ginabuhat nila sa ilang lawas nga dili nakapahimuot sa Ginoo. No, sumo bitaw na dira giingon dira mga igsuon sa Romans chapter 12 verse 2, no? Nga sa Romans chapter 12 verse 2 nga giingon dira sa pulong sa Dios nga kinahanglan, no? I-present nimo ang imong lawas, no, as a living sacrifice diha sa Ginoo kay mao nay makapahimuot, no? Unsay ligdong basahon nato gani mga igsoon sa Roma chapter 12 verse 2, no? Kay naghisgot man ang pulong sa Dios na nga ang lawas nato ato ipagamit diha sa paghimaya sa Dios, no? Roma chapter 12 verse 2 ang pulong sa Dios nag-ingon. Romans chapter 12 verse 2. Hangin. Sige, Romans chapter 12 verse 2 nag-ingon diri. Hangin. No, nag-ingon ang pulong sa Dios. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. No, mao ni giingon sa Ginoo dira, no, nga kinahanglan ang imuhang itugyan, no, ang atong kaugalingon ngadto sa Dios nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. No, nga walay kasawayan bitaw diha atubangan sa Dios kay nganuman human naman ka, no, kung ikaw anak na ka sa Ginoo human na ka nga gipalit sa Dios, human na ka gipalit sa Dios ug gipakamatya na ka sa Dios ug kanang naa sa imong karon lawas nimo karon dili na ikaw ang panag-iya na kun dili si Ginoong Hesus na. No, mao na nga kinahanglan ang imong lawas karon imo na siyang ipagamit as a living sacrifice diha atubangan sa Dios. No? Hallelujah, salamat sa Ginoo. Then tinuod ang puno sa Dios nga dunay moingon gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. No, tinuod kana apan dili ang tanan makaayo kaninyo, no? Kabantay ta mga igsoon nga wala ta buhata sa Dios nga robot natay kaugalingon nga pagpili, no? Naay tulo man gud kapag will. No, dunay man's will, Satan's will, and then God's will. So ikaw sa imong kaugalingon nga isip nga anak na sa Dios or sa dihang wala pa nimo na ila ang Dios or nahimong anak na ka sa Dios, no, tinuod man, no, nga gitugutan ta sa Dios sa pagbuhat nga bisan unsa wala ta buhata sa Dios nga robot. Apan ang pangutana, tinuod nga wala ta buhata sa Dios nga robot, no? Pero sa dihang naa kay gibuhat, kana ba nakapahimuot sa Ginoo? Sa dihang naa kay gilitok, sa dihang naa kay gistorya, nakana ba nakapahimuot sa Ginoo? Mahimo ba na siya sa imong kaugalingon? Consider ba na siya as a living sacrifice atubangan sa Dios? Kana ba putli? Kana ba ligdong atubangan sa Dios? No? So kinahanglan magdusahay magud kabantay ta igsoon nga usahay bitaw labi na madugay kaniya bitaw mura lang bitaw expression. But diha bitaw sa Ginoo dili bitaw siya maayo atubangan sa Dios, dili bitaw hugaw bitaw siya atubangan sa Dios. Sumo na nga gitugutan ta sa Ginoo bisan unsa nga buot natong buhaton apan ang pangutana kana ba nga tanan nga imong gibuhat makaayo ba para kanimo? No, nay mga butang mag-igsoon nga imong ginabuhat, no, continue nimo ang ginabuhat nagtuo ka nga okay ra gyud na siya atubangan sa Dios. But kabalo ang Ginoo wala day nahimaya ana. No? Dili day na makaayo sa imuha. Kabantay ka nga na kay ginabuhat, no, mahidin man na siya, no. Ang pinaka-importante magyud no kay nasay tagsuon nga ang Dios magtan-aw gyud sa ato ang kasing-kasing sa atong private nga pagkinabuhi. No, mahimo ang tawo mabaka ka nimo, ang tawo pwede ka nga dili mo sulti, mo deny ka. But ang reality igsuon nga ang Dios clear as crystal, no, atubangan sa Dios ang ginabuhat sa tao, no, clear as crystal atubangan sa Dios ang ginabuhat sa tao, no. Mao na nga dili nato ika-deny, no, or dili nimo ma-deny sa Dios kung unsa man ang imong ginabuhat. Diha man gud ka maila,
nga diha ka maila sa imong pagkaikaw. Kung tinuod bagyod nga new creation ka, kung tinuod bagyod nga anak ka sa Ginoo, kung tinuod bagyod nga nasabtan nimo ang imong pagkaanak sa Dios, no? Kay dapat man gud wala na siyang mga butang nga kalawayan at ubangan sa Dios. No, kay dili man tanan nga ginabuhat nimo makaayo sa imuha. No, ang naaday dira nga dili di makaayo sa imuha, musa na mudantol day na siya sa kalaglagan. No, thank you Ma'am Lizelle Sukong Moralde na for watching, no. No, musangpot day na siya sa kalaglagan nimo, nagtuo kag okay ra ni, nagtuo kag maayo ra ni, nagtuo kag okay ra ni tubangan sa Dios, pero di ay kana day nga mga butanga muhatod day sa imo sa kalaglagan, or ang worst pagyud nga mga butang nga mahitabo igsuon, ang worst pagyud nga mahitabo igsuon mao nang mga butanga nga makapahilayo sa imuha gikan sa Ginoo, no? Kay dili tanan nga mga butang imong ginabuhat nga gituuhan nimo insakto maayo at tubangan sa Dios, no? Tinod natay pagpili, wala tay gibuhat sa Dios nga robot, natay kaugalingon natong pagpili, but take note igsuon nga kinahanglan bitaw nga imo susihon sad, kani ba akong ginabuhat Lord, in line ba ni sa imo ha? Kini ba akong ginabuhat Lord, makapahimot pa ni sa imo ha? Kaya sa mga butang nga buhaton lang nimo for the sake bitaw nga ano sana daygon ka sa tao, for the sake bitaw nga maayo kay ka, no? No, ayaw jud ana, no? Kabalo ta mga igsuon nga ang himaya sa Ginoo ra gyud dili ta ngayan nga mudawat bitaw mo take ta sa credit bitaw nga dapat sa Dios unta to, no? Kay unsa may naa sa ato, unsa may ikakuan nato sa Dios. Walam ta ikabalo sa Dios. Ang gusto lang sa Dios ato no? No? Ang gusto lang sa Dios ato nga ang ato ang lawas, no, as a living sacrifice kinahanglan ligdong putli at tubangan sa Dios, no? Amen. Hallelujah. So ako sa makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang, no? Amen. Hallelujah. So excuse me, try to check sa imong ikaugalingon, no, mga igsuon, unsa man ang mga butang karon nga naa sa imuhang sitwasyon karon nga makaingon ka nga naulipon ka dihang dapita, no? Sa diyang mga butangan na ulipon ka, pwede mong cellphone, maulipon ka diha. Taas kay kag higayon. Sa cellphone, taas kay ka sigig scroll. Pero pagbasa sa pulong sa Ginoo, pag-pray sa sana ay matulog, dili ka kabuhat, but kung mag-scroll gani sa cellphone, halos tibok adlaw, tibok gabi no? Pero pag abot gani sa pag-pray, dili na makamatag kadlawon, no? Kibalo kay igsoon? Based on my experience bitaw, no, salamat sa Ginoo, nindot kaayo sa kasing-kasing igsoon nga kana bitaw magpray kag kadlawon nga wala bitaw disturbo, ikaw lang gyud bitaw ang Dios, ninduta jud sa kasing-kasing igsoon, no, nga magpray bitaw ka nga kadlawon, nindot kay sa paminaw jud, no, nindot kay sa paminaw nga kana bitaw ginabuhat nimo na siya para sa Ginoo, dili bitaw kay kung magpray ka wala may makakita sa imo ha. Na? Kaya kung mag-pray ka, wala may makakita sa imo ha. No, wala may makakita sa imo. But ikaw lang, between ikaw ug ang Ginoo. No, mo na nga salamat sa Ginoo mga igsuon ba nga gisultihan ta sa Ginoo nga kinahanglan mga butang bitaw nga excuse me. Mga butang bitaw nga makapaulipon, no, kinahanglan mag-usahay. Makonsider sad ang kanang mga butang dili lang ang cellphone, dili lang unsa man kanang posisyon nimo, dili lang ang imong profession nga maulipon ka sa imong posisyon, maulipon ka nga magaton sa imong dili na ka makapaduol sa Ginoo, imong profession dili na ka makapaduol sa Ginoo tungod kay busy kay ka, mahimo sad sa imong trabaho, no? Trabaho nimo dili na ka makapaduol sa Ginoo tungod sa trabaho. So mahimo sad na siya nga maunay mahimong nakaulipon sa imuha, no? Mo na nga makasusi kasi mo kaugalingon ba tinuod kayo mga igsoon kung wala bitaw ang pulong sa Dios, mahimo jud nga ang kinabuhi bitaw sa tao dili jud hanaay, dili pud pinahiluna kay ngano man kung wala ang pulong sa Dios wala namang magtudlo, no? Magpatuyang ra gyud ang tao sa iyang buhaton kung wala ang pulong sa Dios. But mauna nga salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga kung wala pa ang pulong sa Dios, no, kung wala pa ang pulong sa Dios mga igsoon, kung wala pa ang pulong sa Dios mga igsoon, dili jud ta makasugakod, no, sa pag-atubang sa tanan nga mga butang, no, nga gipakita sa Ginoo sa tuwa. No, mo na nga gingon sa Ginoo diri nga
ako sa makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. No nindot kay nga kasing-kasing ba nga giingon diri. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa tinuod gyud, no? Apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. No nindot kayo nga kasing-kasing ba? Nga ikaw bitaw mismo dili ka gusto naglikay ka sa pagbuhat ani nga mga butang nga kay dili ka gusto nga maulipon. So take note sa mga igsoon. Ang kana lang nga mga butang or kana nga kasing-kasing kana bitong dunay intimate nga relasyon sa Ginoo, kana bitong dunay desire bitaw sa Ginoo. Kay kabalo ka igsoon kung wala bitaw usa ka Kristohanon or ang usa ka tawo nga wala bitaw siya desire sa Ginoo, dili gyud na siya maglikay sa pagpakasala, magsige lang gyud na siya commit og sala. No? Labi nagwala siya intimate nga relasyon sa Ginoo, magsige lang gyud na siya pagkasala. No? Mo na nga gitudlo diri sa Ginoo nga kinahanglan dili ta magpaulipon. No? Ako sa makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. No nga kinahanglan mangyud ikaw nga anak sa Dios or ikaw nga tawo kinahanglan naapod kay kaugalingon bitaw nga desisyon sa imong kaugalingon. Dili lang tungod kay ana kay kauban dira sa ministry, no, nakay kauban dira sa ministry mao pod imong buhaton tungod kay mao nay gisulti sa pastor nimo sa imuha mao sa na imong buhaton bat kana bitaw mag-desire bitaw ka or naa bitaw kay desisyon jud nga imuha bitaw nakay no naa bitaw kay desisyon nga imuha bitaw nga mo desisyon jud ka nga mga lagad ko sa Ginoo mo desisyon bitaw ka nga dili na ko ni buhaton Lord tungod kay unsa na kanang gitahod bitaw nimo ang Ginoo. Nindot kay ang pulong sa Ginoo dinha ba nga kung doon na bitaw kay kahadlok sa Ginoo dira magsugod ang kaalam. No mo na nga nindot kaayo gyud no nga bisan bitaw natay freedom pero dili bitaw nato gamiton ang freedom nga atong nadawat kay Ginoong Hesus aron nga magpadayon bitaw ka sa pagpakasala. No dili man ingon ana no kay ang nature biya sa Ginoo balaan unya nganong magpadayon man ka sa pagpakasala nga ang nature sa Ginoo balaan man. Di ba? Sumana dira ang giingon sa Ginoo, no? Apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Sumo na mga igsuon nga i-check good nato kanunay atong kaugalingon kung unsa ang mga butang nga nakapaulipon sa imuha. No, sahay consider nimo, no? Mas nindot magud ni mga igsuon ba nga kanang nabitaw kay kanang mo admit bitaw ka sa imong kaugalingon? Dili mo admit ka sa tao. Mo admit bitaw ka sa imong kaugalingon atubangan sa Dios. Nga Lord, dili ko gusto ani nga mga butang nga naa sa kuha. Lord, dili ko ani gusto nga butang nga naa sa kuha nga magpabilin. No, kay diha man gud mamuhat ang Dios. Pero kung unsa na, kana bitong mga butang bitaw nga kabalo ka mismo si mong galingon nga dili man jud maayo sa Ginoo atubangan sa Ginoo, bat padayon bitaw nimo nga ginabuhat. Tanawa gani ang guilty sa imong kasing-kasing di gud na mawala. No? Unless dili ka mo admit sa Ginoo nga Lord di ko ganahan ani gusto ko tang matangtang ni sa kuha. But matangtang lang na siya igsuon kung magdesisyon ka nga dili ka gusto ana nga mga butang. Mao bitaw nang giingon sa Ginoo gingon diri sa pulong sa Ginoo no, nga apan dili ako excuse me, dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang, no? Makahimo lang ka nga dili ka maulipon sa usa ka butang kung naa kay intimate nga relasyon diha sa Ginoo. Kay kung naka-intimate nga relasyon sa Ginoo, ang kalipay, no, ang imong madawatan kalipay, no, nga dili jud kabayran og bisan unsa pa na nga mga butang imong maangkon sa kalibutan. So verse 13, nagingon diri ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao, dili alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. No? Amen, hallelujah. No, manigingon dira sa Ginoo nga, ang imong lawas, kung bag-o na kang binuhat, bag-o na tanan nga mga kinaiyahan nimo before, nga wala pa nimo nailhan ng Ginoo, wala na siya. Ang bag-o nga kinaiyahan nga gikan sa Dios, bag-o nga kinaiyahan nga kanang recreated spirit nga gikan sa Dios, mauna na siya ang magmanifest diha sa imuha, no? Ang atong lawas tinuod ka na apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo dili alang sa kalawayan, no?
dili sa alang sa kalawayan, daghan magpamaagi ang kalawayan, daghag mga butang, no, ang meaning sa kalawayan, no, nasayod ta na unsa ang kalawayan at ubangan sa Dios, no, mahimo ang tawo limbungan nimo, di ka musultik tinuod, but ang Dios dili jud nimo malimdan. Klaro gi kay nastanan sa Dios, no, mao may taw na nga nang kung duna bitaw mo bitudlo kanunay sa Dios nga magbaton jud kinahanglan og kahadlok ang mga anak sa Dios nganuman kay kung makabaton man kag kahadlok sa Dios di man kog kamubuhat anang butanga kay mahadlok man ka. Subot pasabot kung mahadlok ka sa Ginoo sa pagbuhat ana nga sala but pasabot na kay pagtahod. No, slow connection. But pasabot ana kung nakay kahadlok sa pagbuhat ni ana but pasabot nga naa kay kahadlok at ubangan sa Dios, no? Yubit Ibanez, thank you for watching, no? Hallelujah, salamat sa Ginoo, no? Mo nagingon dira sa Ginoo nga tapuson sa Dios kining duha ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Mao na kung unsa man igsuon kung lig-on ka karon imong lawas gamita na sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw na gamita sa kalawayan, ayaw na gamita imong lawas sa pagbisyo-bisyo kay ngano man igsuon sa diha na nga ang lawas nimo mo surrender unya na side kay igsuon nga ang lawas nimo, no, dayag ang tanan atubangan sa Dios, amen, no, hallelujah, dayag jud ang tanan atubangan sa Dios, wala kay matago, wala kay malilong bisan unsa pang imuhang unsa slow connection no, unsa man ang imuhang ginabuhat, no, sa tago dayag gay si atubangan sa Dios. Mauna bitaw nga gingon sa Ginoo, no, nga ihalad ninyo ang inyong lawas, no, sa Dios, sa atubangan sa Dios, ihalad nyo putli og ligdo nga walay kasawayan kay mao naman na dapat ikaw, no, nga bag-o nang tinuga, bag-o nang binuhat sa Dios. Mao no nga ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan ngano man gibuhat man gud to sa Dios para sa pag-alagad sa Dios dili sa pagbuhat og kalawayan kay ngano man kung dunay kalawayan dili jud makapamuhat ang Ginoo, mahimo sad mao na say mahimong babag, mahimong bato dira sa imong kasing-kasing, no. Rolando Alulor Pangan, not Junior, thank you for watching, sir, no. So mao na makahimong babag kana bitong mga butang nga malaway at ubangan sa Dios, mao na siya mahimong imbis nga magpaduol ka sa Ginoo galing kay dili pa man kaganahan nga mo sana mubiya or mo sana dili pa kaganahan nga mubuhi ana nga mga butang nga kabalo ka mismo sa mga galing nga sala man Ginoo tubangan sa Ginoo na ang conscience nimo ba Holy Spirit nagtudlo na sa imo nga sala man jud ni pero gipadayon gyapon nimo buhat, no, kung manukot na saan na ka Lord mga lagad na ko sa mga Lord pasaylo ako Lord di nagi kumusab ani bat daghan ang kay kang higayon gingnan kasi Ginoo nga ayaw na pero gisige lang gihapon, no, mo ning gingon diri sa Ginoo nga ang imong lawas ang atong lawas dili para alang sa kalawayan kundi alang sa pag-alagad sa Ginoo. So ang pangutana karon gialagaran ba nimo ang Ginoo using sa imong lawas, no, mapataas ba nimo ang imong kamot nga mudayeg sa Ginoo, Lord salamat Lord kining akong kusog kini akong tingog ako ni pagamit sa imo Lord mo awit ko maayo akong iisa akong kamot sa pagdayeg sa imong ngalan Lord. Makinana ba ka kay tungod kabalo kay igsuon mao ganay tumong og tuyo sa Ginoo sa imuha nga ang imong lawas gamiton nimo sa paghimaya sa Dios sa pag-alagad sa Dios. So unsa man klase nga pag-alagad sa Dios imong ginabuhat karon sa imong kinabuhi, unsa man nga klase nga pag-alagad no sahay man gud sadto sa mga igsuon nga makaalagad lang ang usa ka tawo kung naa siya sa simbahan. Lord, I love you Lord, I love you Lord, I love you Lord, naa ka sa simbahan. Ba't pag-abot sa imong balay, makaingon ba kagihapon, I love you Lord, makadaig ba kagihapon? Mapataas ba nimo imong kamot nga mudaig si Ginoo Lord? Diba, makainana ba ka? Kay mao naman gunay tumong og tuyo sa Dios sa imuha o sa kuha nga alagaran ang Dios ang imuhang lawas dili para sa kalawayan kundi para sa pag-alagad sa Dios. Ug mao ni mga igsuon ba nga susiya kanunay imong kaugalingon nga kinahanglan walay butang diha sa imong kasing-kasing or sa imong kasing-kasing nga nakahimo bitaw nga mapalayo ka sa Ginoo or nahimo bitaw nga makaulipon sa imo, no, try to check gani magigsoon. Lord, unsa may nakapaulipon sa ako nga dili ko makahingpit nga makapaduol sa imuha. Naagyo na igsoon. Mao na nga ngano bitaw nga mao karon ang pulong sa Dios kay gisulti ang Dios diha sa imuha.
No, nga nay butang, nay usa ka butang dira. Or unsa na mga butang nga ikaw ginasayod ana ug ang Dios. Unsa nang butang nga nakapaulipon sa imuha nga may hinungdan nga dili ka makapaduol sa Ginoo at the same time dili nimo masinati ang presensya ug ang gahom sa Ginoo tungod kay dunay butang nga nagaali sa presensya sa Dios nga mukuan ang Dios sa iyo ang presensya niya ipasinati niya sa imo iyang gahom pasinati niya sa imo pero dili siya makasulod sa imo tungod kay nay usa ka butang nga nagulipon sa imuha. Di ba? Nay usa ka butang nga nagulipon sa imuha mao nang dili ka makapaduol sa Dios. No mo nang gitudluan ta sa Ginoo nga kinahanglan ang atong lawas dili para alang sa kalawayan kundi para sa pag-alagad sa Dios. No kay diri last verse mga igsoon. No kay nasayod ba yata nga ang wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Di ba no? So ang Holy Spirit naa sulod sa imuhang lawas nagpuyo templo ang imong lawas templo sa balang Espiritu sa Dios. But sad to say karon mga igsuon, ang lawas sa tawo karon gipuno sa aso sa sigarilyo. Gipuno sa alkohol ang lawas. Pero giingnan ka sa Ginoo nga kinahanglan ka ng lawas nimo. Villa Dulid, Apawan, Roldan. Thank you for watching, sir, no? Ang lawas nimo gusto sa Dios nga ihalad lagi na sa kuha. Ihalad na sa kuha. Ayaw gamita sa kalawayan, no? Kaya nga naman ang pulong sa Dios diri, ang Holy Spirit nagpuyo dira sa imuha. Sulod sa imuha. So how come no nga kana ang Holy Spirit na nasulod sa imuha unya? Ang imong lawas wala nimo ginagamit para sa pag-alagad sa Dios kun dili gigamit nimo sa kalawayan. No? Gigamit tinuon sa kalawayan. Sumao nay pinakabati jud. Imbes nga gamiton ka sa Ginoo, mas naglabi hinuon nga ang paggamit no sa kalibutan sa imong lawas mas nalabi pa ang paggamit sa kalibutan sa imong lawas kaysa sa pagpagamit unta nimo nganha sa Dios gamit ang imuhang lawas aron mapasidunggan ang Dios. No verse 19 diri sa 1 Corinthians. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Hallelujah, no? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Kingano man naging unang puno sa Dios. Humana nagpalansang si Ginoong Hesus ngadto sa krus sa Kalbaryo. Nagpalansang na siya sa krus sa Kalbaryo tungod ug alang nimo ug nako. Pero nganong gamiton pa man gyapon nimo ang imong lawas nga mao man ay templo sa Dios, nga mao untay gamiton nimo sa pagdaig itaas nimo imong kamot sa pagdaig pag-awit sa Dios, pero mao ang imong ginagamit. Maunon ang imong ginagamit ang imong lawas aron nga ang Dios masuko or aron ang Dios nga mahiubos sa imuha. No? Dili na ikaw ang tag-iya. Gingon sa Dios dili kamo ang tag-iya sa inyo kaugalingon kundi ang Dios. So kay ang Dios naman ang tag-iya sa imuhang kaugalingon kinahanglan gamiton nimo ang imong lawas sa pag-alagad sa Dios ug dili para sa kalawayan. No dili para nga gub-on nimo sa bisyo. Kabantay ka kung ang tao grabe kay ka drunkard. Panahon na nga muhubag iyang atay, mudako na iyang kidney, mudako na iyang tiyan kay naa nagka-problema na sa kidney. Moingon na dayon, Lord, mga lagad na ko Lord, maayo lang gyud ko Lord kay mga lagad lagi ko di lagi ko mubiya na gid ko aning bisyuhan ni. But take note igsuon, pila man ka tuig nga gigamit nimo imong lawas diha sa kalibutan. Kabalo ka igsuon ang yawa ninganhi sa kalibutan aron pagpatay ug paglaglag ug pagkawat sa imuhang kusog. No? Ang yawa ninganhi diri sa kalibutan ang pagpatay paglaglag sa kinabuhi sa tao. But ang Dios ninganhi diri aron makabaton kag kinabuhing dayon. No gitudluan ta sa Dios imong lawas dili na ikaw tag-iya ana. Ang Dios na may tag-iya. Mao na karon gitudluan ta sa Dios nga kinahanglan ang imong lawas gamitan na siya para sa pag-alagad sa Dios ug dili para sa kalawayan. Ngano man mga igsoon, kanang kalawayan diri na sa kalibutan. No kung ang tawo nga nagbuhat sa kalawayan wala jud nay luna diha sa Ginoo. No? Pao na to gani, tanawa gani. Kung nagbuhat ka, no, Jays po, thank you for watching. Sir, no, sir or ma'am. No, salamat sa Ginoo. No, kung nagbuhat bitaw ka sa kalawayan at tubangan sa Dios, try to check gani mga igsoon. Kung nagbuhat bitaw kag kalawayan at tubangan sa Dios, makaingog sa mong kaugalingon ba, masulat ba kaha? No? Masulat ba kaha ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi? Or dili ba ka matambog sa linaw nga kalayo? Nga nagbuhat magkalawayan? Na mao nang gingon diri sa Ginoo, nga kinahanglan ang lawas nimo gamita sa pag-alagad sa Dios. Isip nga anak na ka sa Dios,
No, ayun na unsa na confront bitaw sa mga butang sa kalibutan, kabalo ka igsoon unsa ang mga butang sa kalibutan nga dili makapahimaya sa Dios. Ang mga butang sa kalibutan nga dili makapahimuot sa Dios. Mao bitaw na nga ayaw kamo pagpahiuyon sa mga butang diri sa kalibutan. Hinuon ipabag-o sa Dios ang inyong mga hunahuna. So unsa man nga paagi nga mabag-o ang imong hunahuna, pinaagi ra gyud sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kay nganuman, kung nagbasa ka sa pulong sa Dios, marinyo ang imong hunahuna at the same time makabalo ka unsay buhaton nimo. Ug tanan pod nga imong mga step pod, makapahimuot po na siya sa Ginoo. Kay nganuman, ang imong mga hunahuna giparinyo man nimo sa pulong sa Dios. Na? Amen? Once nga narinyo ang imuhang hunahuna sa pulong sa Dios, wala joy landong nga makalitok kasing baba og mga butang nga dili makaayo sa Dios. No sa imong igsuon, labi na no ang pagpamalikas, mahimo na lang expression jud kalabanan sa tao. No? Makadungog ka. Grabe sipa ka istanan, no? Sakit kay sa dunggan paminawon. So nahimo orang expression imbis nga amba gamiton sa pagdaig sa Ginoo, ginagamit nun sa pagpamalikas. So ang Dios ba nahimaya ana? Ina na ba nga mga butang naalagad ba nimo ang Dios ana? No, wala. Kinsa may mong gilagaran ana? Sa dihang namalikas ka, sa dihang nilitok kag dili maayo. Ang yawa. So man nga kinahanglan jud, no? May Tirana, thank you ma'am for watching. Nga kinahanglan jud no nga atong mga tagsa ka kaugalingon susiho nato kung kinibang tanan nga kung ginabuhat bitaw nga diri sa kalibutan kiniba kung ginabuhat makapahimaya ba ni sa Ginoo dili ba ni kalawayan kaniba kabahin ba ni sa pag-alagad nako sa Dios kiniba kabahin ba ni sa pagtawag sa Dios sa kuha kiniba nga mga butang nga kung ginabuhat na ba ni kalambigitan sa pagtawag sa Ginoo sa kuha no. Inana kay basig usay na kay ginabuhat but dili man di ay connected sa pagtawag sa Ginoo sa imuha unya kanang butanga mo'y naghatag sa imuha nga maulipon ka ug kanang nga maulipon ka mo ni nakababag imbis nga masinati nimo ang gahom sa Ginoo ug ang presensya sa Ginoo dili na nimo masinati kay nganuman naay butang no nga nakababag nakaulipon sa imuha mo na gusto sa Dios maigsoon ka ng mga butang nga nakaulipon sa imuha imo na siyang tangtangon no ug dili pud na ang unsa na Lord dili ko ni Lord, gusto Lord, kuhaan ni sa kuha Lord. No, ayaw pa kuha ang Ginoo ana. No? Ikaw mismo mo kuha kay naa man na sa imuha. No, dili man ang Ginoo mo kuha ana, ikaw mismo mo kuha sa imong kagalingon kay nganuman. Once man good nga mo desire ka, mo admit ka sa Ginoo nga Lord, mali gini akong gibuhat og dili na ko gusto og tangtangon nako ni ron Lord. O diha na mamuhat ang Ginoo. Nganuman bitaw nga ang Dios hantod ko dili makapamuhat kay nganuman, dili man gud ka willing nga tangtangon. Di man jud ka willing nga buhian. No? Di man jud ka willing nga buhian. Gusto man gyud ka nga maulipon lang gihapon ka ana kay ga-enjoy ba man ka sa sala. No? Ga-enjoy ba man ka sa sala mo nang dili ka gusto nga buhian to. Di ba? Mag-enjoy ba man ka Lord, ganahan pa ko ani. No? Kay kibalo ka kung unsa bitaw ang tinguha sa lawas, supak gyud na siya sa tinguha sa espiritu. Mao na no nga ang tao bitaw nga magkinabuhi diha sa espiritu mabuhi apan ang tao nga magkinabuhi no sa unod ang sangputanan kamatayon nganuman kay tinguha sa unod maglaban man ang mga kahilayan mga butang nga dili makapahimuot sa Dios mao nay tinguha sa unod mga butang nga dili makapahimuot sa Dios apan kun ang imong gitinguha dira sa espirituhan nga bahin bisan pag unsa na ang ihatag nga mga pagsulay sa kinabuhi nimo padayon jud ka nga mobarog bisan pagwalay magdasig sa imo tungod kay nasayod ka nga ang Dios mao tigdasig sa imuha ang pulong sa Dios no sa mana nga mga igsoon no diha lang tataman no thank you Sir Don Aranas for watching no salamat sa Ginoo diri lang tataman mga igsoon no kay do na pa may practice para ugma no sa praise and worship team salamat sa Ginoo mga igsoon and then no salamat sa Ginoo mga igsoon nga kinahanglan tangtangon na to ang mga butang nga nakapaulipon no sa imong pagsunod or nag-decide ka nga gusto na ka nga mosunod sa Ginoo mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay nga wala nay nakaulipon no kinahanglan tangtangan na no you need to unsa na admit lang atubangan sa Dios paubos lang ka atubangan sa Dios no kay makita man sa Dios ang imong sincerity no kung tinuod ba jud ka nga gusto ka nga tangtangon na no so diha lang makapamuhat ang Ginoo masinati nimong gahom sa Ginoo ang presensya sa Ginoo kung kanang butang nga nakapaulipon sa imo ng tangtangon
No, diha masinati nimo ang gahom ug ang gugma sa Ginoo sa imong pagpangalagad, no, makabaton ka kalipay, kalinaw, no? Makahimo mo gud na siyang babag, tingala ka na ka dira sige adto sa simbahan pero wa man kay gapoy kalipay. Ngano man namo gyud usa ka butang nga nakapaulipon sa imuha. Mo nang tangtangan na og desisyon ato bangan sa Dios. No? So let us pray, no? Salamat sa Ginoo. Let us pray. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, salamat Ginoo sa imong pulong Ginoo nga imong gihatag ani kanamo. Salamat Father God nga ang mga pulong Ginoo nga nadungog sa imong mga kanakan, Father God, dili gayud Ginoo masakmit sa yawa, Father God, in the name of Jesus. Salamat Ginoo ug mga adlaw Ginoo ang imong mga kanakan magasimba kanimo, Father God, diha sa espiritu ug kamatuoran. Ug salamat Ginoo sa imong mga kanakan nga wala na gayon na ulipon nga mga butang nga makababag Ginoo sa pagpaduol sa pagpangalagad kanimo, Father God, in the mighty name of Jesus. Salamat Father God, salamat Holy Spirit. I declare Ginoo in the name of Jesus sa tanan Ginoo nga viewers and listeners, Father God. I declare Ginoo overflowing blessings, Father God, in the name of Jesus. I declare protection over them, Father God, in the name of Jesus. Salamat Holy Spirit, salamat Father God. Ginoo ikaw Ginoo ang takos nga pasidunggan ug pasalamatan. Salamat Father God nga mga pulong Ginoo nga nadungog sa imong mga kanakan, Father God, nagahatag Ginoo, naga-trigger Father God sa ilang kasing-kasing sa pagpangalagad, sa pagpaduol kanimo, Father God, nga gusto Ginoo nga makasinati sa imong gahom ug presensya, Father God, in the name of Jesus. Salamat Father God, salamat Holy Spirit nga ang yawa Ginoo wala nay gahom pa kanila, Father God, in the name of Jesus. And I apply the blood of Jesus Christ, Father God, sa tanan nga viewers and listeners. Satan cannot touch them, Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Father God, salamat Holy Spirit. All the praises, glory, and adoration belongs to you alone, Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen ug amen. No? Hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsuon. Don Aranas, no? Thank you for watching, sir. Salamat sa Ginoo. May Tirana, thank you for watching, ma'am. Jace po ba ni? No? Thank you for watching, sir. And then Yubet Ibanez, thank you for watching also, sir. Ma'am Janet Canilio, salamat sa Ginoo. I love you with the love of the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Yes, Pastor Janet, yes. Na hallelujah. No, si Jaimon, no, thank you for watching, sir or ma'am. No, hallelujah. Salamat sa Ginoo, mga igsuon. And then Roel Esterana, no, thank you for watching. Salamat sa Ginoo. God bless you, family of the living God. Hallelujah. Pastor John. Pastor. Wanna ko close? Sige. Hallelujah. So, bye na, family of the living God, no? Hallelujah, no? Kay mag-practice pa mi parang mga adlaw. So, simbata, family, no? Simbata og mga adlaw. Daygo na to ang Dios, gamita imong kusog, imong baba. Tungod kay ang atong lawas dili na kita ang tag-iya kundi ang Dios na ang tag-iya. Nini mo na gamitan na tanan nga kusog nimo sa pagsimba sa Dios ug mga adlaw. Amen. Hallelujah. God bless you all, family of the living God.